Napatay sa kapulisan ang gitumbok nga high-value individual nga lalaki human giingong misukol atol sa bypass operation sa sitio Silangan 2, Barangay Tejero, Dakbayan sa Subo. Samtang duha usab ka mga kauban ang nadakpan. Dugang detalye ini sa live report ni Alan Domingo. Lan? May pipila ka oras human na intercept ang multi-million pesos nga drug shipment di aspantalan sa Dakbayan, Sugbo. Laing bypass operation usab ang gihimo sa Station 3 sa Cebu City Police Office haduol sab sa maong dapit diin misangpos kamatayon sa subject sa ilang operasyon. Nakabsan sa kinabuhi si Alfredo Untong hingkod ang panuigon kinsa giingong misukol sa mga otoridad atol sa gipahigayong bypass operation sa gipuy-an sa subject sa operation. Alas 2:50 Huwebes sa hapon. Matod sa hepe sa Station 3 sa Cebu City Police Office, Major John Lambert Yango, nga nakamatikod ang subject sa bypass operation nga gihimo bato kaniya hinungdan nga misud sa ilang balay ang suspect og didto sa second floor. Giyong gikuha ang armas nga mao'y iyang gigamit pagpamusil sa mga pulis. Dihang ginegotiate sa mga pulis nga mutahan, mingon lang kuno kini nga dili siya magpadakop nga buhi. Sa unang buto, wa kini kaigo. Samtang si kaduhang pagkablit wa kabuto, ang armas ug dinhina nakahigayon ang mga pulis sa pagdipinsa sa ilang kaugalingon. Gibaslan sa pagpusil og naigo sa paa ug tiyan ang suspect. Gisuwayan pa kini og tabang sa mga medical responder nga gitawag sa mga otoridad apan gideklarar kining patay na. Kung nanay imminent danger ang atong operatiba, di man sad pwede nga ang pulis mo madiscuss siya while performing our duties and functions. Pang nahitabo kagahapon, since giunhan lagi pabuto, nakatago siya sa bungbong atong kanang iyang gibarugan. So ang atong tropa dito lang sa bungbong ni Tira. So wakay ba kung asa posibleng maigo. Oo. So since naigo siya sa paapod, nya na siya igo sa diri sa may tiyan dapita. Nabilanggo na kaniadto ang suspect sa susamang kaso og dili na matod pag gusto mo balik sa prisuhan. Matod usab siya mga kauban nga nadakpan. Nakagawas kini human sa plea bargain. Ang duha ka mga kauban ini nga nadakpan giingong tigputos sa illegal drugs ug pulos usab na bilanggo kaniadto. Sulod sa detention cell gitug-an sa duha nga igo lang silang tiggamitan sa drugas ug wa kuno mamaligya. Gikumbinser matod pa nila si Fredo nga musurrender apan giingnan lang sila nga dili kini magpadakop nga buhi. Sa ipati nimo gahapon nga buto-buto na. Kuyawan ko damay mi. Apil nimo maapil na sa kakaiko. Oo. Pastilan. Unya usa may kuani mo ato. Nagmahay ka kani ato ka dito. Mahay mo lang. Pastilan na balik na sa kanuspisuhan. Balik na sad. Samtang iklaro ni Major Yango nga gihatagan nila og bili ang kinabuhi sa tanang mga tao apil na ang mga subject silang operasyon apan gikinahanglan usab nilang dipinsahan ang ilang kinabuhi gikan sa tao nga way pagpanagana nga mopatay sa isig ka tao. Kay ba magita nga init kinang droga. Pabalik-balik man ta sa atong mensahe nga kung mahimo kung kayang likayan na lang gid nato. Kay since illegal man gid ni always dakupon gana siya. Og kaning mga involved ani kay ba magita nga dakupon kung mahimo lang unta likayan na lang nato nga ano bang mag-una-una bitatag kanang musukol ta sa pulis. Nakuha ang mga ebidensya ang 10,000 pesos nga kwarta ug ang shabu nga nagkatidad og 700,000 pesos. May subling gimugatan sa kapulisan nga standard operating procedure silang operasyon ang paghimo sa tanang diplomasyang pamaagi aron dili mosangpot sa dugoong panghitabo apan kung gikinahanglan madipinsahan po nila ang ilang kaugalingon mo kini ang ilang pagabuhaton. May. Daghang salamat, Alan Domingo.